Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City arestado sa entrapment operation. Human giingong ng hulga sa usa ka babaeng minor de edad nga ipakatag ang mga hubo nga hulagway og video niini kung dili makighilawas kaniya. Ani ang report. Pinasikad sa gihimong entrapment operation, malampusong nadakpan sa mga personahe sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10 ang usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City. Ang suspect gitudlong ng hulga sa 13 anyos nga dalagita nga iyang ipakatag ang mga hubo nga hulagway ug video niini sa social media kung dili makighilawas ug muhatag og 1,000 pesos. Rason nga daling nagpatabang ang biktima sa otoridad. Wala sila relation. Ang katong picture gyud nga diyan gikan gito sa lain pod nga dunay connection sa bata sa una. So mao po na atong gitagaan karon og pagtagan. Na-recover gikan sa suspect ang iyang cellphone unit nga dunay mga video og hulagway sa biktima. Naukayan sab sa otoridad ang mga mensahe sa pagpanghulga sa suspect sa biktima. Gipailawom sab sa counseling ang biktima tungod sa posibleng trauma nga nasinati niini. Gipailawom sa inquest proceedings ang suspect o wala pa kini mihatag og pahayag sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Patong-patong na kaso ang atubangon sa suspect. Ang pahimangno nato sa mga ginikanan nga kung ilang anak na involved ani ila din i-report sa ato or sa lain pong bahin kung ang mga ginikanan ilang ning i-tolerate ang ilang anak ani pwede sila mao ang kasuhan then i-rescue nato ang bata. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.